Taod-taod sad ta nga naminaw sa pasyon sa atong Ginoo. Taod-taod sad ta nga nagtindog. Gikapoy mo. Sa kadako sa sakripisyo nga gibuhat sa Ginoo para kanato. Ang tanan nga sakripisyo nga atong pagabuhaton gamay ra gyud kaayo. Ug dili gyud ta angay nga moreklamo. Amen. Mga igsoon, dihay usa ka leminister. Miingon siya, nindot unta no, kung daghan ang Good Friday, saya nga uy, sa usa ka tuig, kausa raman ang Good Friday. Ag sa Kristan nga gamay, altar boy, nakadungog, nangutana siya, Brad, anong miingon man ka nga sayang kung usa lang ang Good Friday? Unya, miingon ang lay minister, Dong, paminaw ha, nindot manggod kung Good Friday, kay linaw kaayo ang kalibutan. Ang mga tao buutan, dili manggiaway, magbasol sila sa ilang mga sala, ug magpinasayloay. Bisan ang mga dili tigsimba, kung Good Friday, sa simbahan, ikita na. Ingon ang altar boy nga naminaw, sakto pug ka brad, no? Kung Good Friday kanunay, daghan ang mahimong Diyos nun ug matarong. Pero miingon ang altar boy, Brad, kung daghan ang Good Friday, daghan sang higayon, mga antos o malansang ang Diyos sa krus. Mga igsuon, karong adlaw ning Biyernes Santo, ang Ginoong Hesus muingon nato, if I have to do it 1,000,000 more times, I will do it again for you. For each one of you, I am willing to be crucified again on the cross. Kabalo mo, unsa ang maayong balita? Matag higayon nga sa ulugon nato ang misa, si Kristo maghalad og balik sa iyang kaugalingong kinabuhi para sa matag usa kanato. Tungod niini, ang misa atong tawgon og Holy Sacrifice of the Mass. Matagigayon nga kita magsaulog sa misa, mabati nato ang dakong sakripisyo nga gibuhat ni Kristo ug madawat nato ang grasya sa kaluwasan nga maoy bugtong tuyo ni Jesus sa paghalad sa iyang kinabuhi didto sa krus. As Saint Paul writes, "For as often as you shall eat this bread and drink this cup, you proclaim the death of the Lord until He comes." 1 Corinthians 11, verse 26. Do this in the remembrance of me. Dili lang ang simbahan, kundili si Kristo mismo mao'y nagsugo kanato sa pagsaulog sa iyang gihimong pagpasakit o pagpakamatay alang sa kaluwasan sa katawhan. Dili ta angay mag-uol, mga igsuon, nga usa lang ang Good Friday, matag tuig. Tungod kay ang sakripisyo sa misa, magpahinumduman nato sa dakong gugma sa Dios. The Mass is no ordinary remembrance of Calvary. In the Eucharist, Jesus Christ, the victim, is really present, and with Him, the permanent efficacy of His great sacrifice. Through the Mass, the salvific value of the cross is communicated anew and given to each one of us. In this sense, the sacrifice of the cross is made present sacramentally
in every Eucharist. Buhata kini aron paghandom kanako. Gusto ni Jesus nga dili ta malimot sa kadako sa iyang gugma. Kalipay niya nga saulugon nato ang Biyernes Santo. Kalipay niya nga magsaulog ta kanunay sa santos nga misa. Aron dili ta malimot giunsa ta niya paghigugma. Kahibalo baya ang Dios? Unsa ta kamalimtanon? Unsa ta kadali malimot? How easily we forget. Dagang higayon, gitabangan ka sa usa ka tawo nga naluoy nimo. Unya, usa ka higayon, gibalibaran kaniya sa imong gihangyo. Nasuko na kadayon, nang luod na kadayon. Nalimta na nimo ang daghang higayon, ang iyang kaayo, tungod lang kay gibalibaran ka sa usa ka higayon. Sounds familiar, dili ba? How easily we forget. Gipangga ka sa imong mga ginikanan, pila kay gayon sinanay, mumata sa tungang gabi aron pag-atiman nimo. Pila kay gayon si tatay nag-agwanta og trabaho, luha og singot gipaagas para magpadako og magpa-eskwela nimo. Unya karon, imo na lang silang baliwalaon. Gamay nga sayop, imo na silang pakasadon. How easily we forget. Nahigugma ka sa usa ka binuhat, ug nanaad ka tubangan sa Dios ug sa simbahan nga siya imong higugmaon hangtod sa kamatayon. Unya sa dihang nalabyan siya sa kabatanon, imo siyang gibiyaan aron ubanan ang laing binuhat nga imong gituuhan nga makatubag sa imong panginahanglanon. How easily we forget. Nanumpa ka sa Ginoo nga kung tabangan kaniya makatrabaho ug makakwarta, madato lang ka, mutabang na jud ka sa imong isig ka tawo ug mag-alagad ka sa Dios. Nahimong tinuod ang imong gipangayo, pero hain naman ang imong gisaad sa Ginoo. How easily we forget. Daghan bitaw moingon, Bishop, makadaog lang ko anang luto, Bishop, nga 100 million. Kanang 50 million, ako ginangihatag sa mga pobre. Mupahiyom na lang ko. Kabalo ang Diyos, kay balupod ka. Nga kung naanan nimo ang 100 million, kanang 50 million, di ginani mo ihatag sa pobre. Muhatag siro kagamay ra. How easily we forget. God knows it. Kinahanglan ta nga kanunay pahinumduman. Mga igsuon atong iampo nga ning Biyernes Santo ug sa matag higayon nga kita magsaulog sa misa, mahinumdum ta ug matandog sa kadako sa iyang gugma. What we receive freely, we have to give freely. Kini ang gisugo ni Jesus sa iyang mga tinun-an sa dihang sila iyang gipadala sa misyon. Ning tuig 2021, kanu sa atong gisaulog ang ika-500 nga anibersaryo sa pag-abot sa Kristyanismo dinhi sa atong nasod. Ang simbahan nagpahinumdum nato sa kadako sa gasa nga atong nadawat o sa atong dakong tahas sa pagpaambit niini. Gifted to give. Gihatagan kita aron kita makapanghatag. Busa mga igsuon, ang gugma ni Kristo nga atong nadawat, atong ipaambit ngadto sa uban. Ang pasaylo nga atong nadawat, ato usab nga ihatag ngadto sa mga kaaway
o mga tao nga nakasala kanato. Ang kaluoy nga atong nadawat sa Ginoo ato usab ihatag ngadto sa atong mga silingan nga may panginahanglan. Ang mga pagtulunan, ilabi na ang mga hiyas sa Ebanghelyo nga atong nadawat ato usab nga itudlo ngadto sa atong mga anak ug mga kabataan. This is what it means to remember. This is what it means to be grateful. We are gifted to give. Hinaut-unta nga kadtong mga nagrasyahan kanato na amanggoy mas nabulahan nato. Kadtong adunay mas daghan nga nadawat makamauuntang muhatag ug mupaambit sa uban nga may panginahanglan. Ilabi na gyud mga igsuon ining panahon sa pandemya. Please see for yourself how God loves you. Batia ug tan-awa pag-ayo unsa kadako ang gugma sa Ginoo nga iyang gipadayag ug gihatag nimo. Then after realizing it, share, give. We are gifted to give. Si San Lorenzo Ruiz, ang labing unang santo nga Pilipino, nakasabot sa kadako sa gugma sa Ginoo. O sa dihang siya padulong na nga sakiton ug patyon, siya miingon, if I had 1,000 lives, I will give them all to God. Nakasabot siya. Mga igsuon, atong pangayoon ka ng dakong grasya nga makasabot kita sa kadako sa gugma sa Dios. Kay pinaagi lamang ni ana kita makapaambit og gugma ngadto sa uban.